Hi, kini si Ember Recap. Karon atong i-recap ang usa ka action drama comedy film gitawag nga Big Brother. Sa dili pa nato ipadayon, sa kinasing-kasing nga paghangyo, Henry mibalik sa Hong Kong human sa pagserbisyo sa militar sa US sulod sa mga katuigan. Naka-decide sa pagsugod sa usa ka karera, isip magtutudlo. Miadto siya sa iyang kanhing eskwelahan, Takchi Secondary School. Ang principal nag-ingon nga wala siya ay kasinatian sa pagtudlo. Apan human gipakita ang usa ka sulat sa rekomendasyon gikan sa mas taas nga opisyal, gihatagan siya sa trabaho. Sa wala pa mibiya si Henry, ang principal nagpahibalo kaniya nga ang klase nga iyang gi-assign sa pagtudlo mao ang pinakagubot nga section. Sa unang adlaw sa school, misulod si Henry sa klase aron maila-ila sila. Pero anaa sila sa hingpit nga kagubos. Ang uban nangatulog, ang uban nagkanta, ug ang uban nagdula og mga video game. Samtang daghan kanila ang nagluto og ramen sa usa ka portable stove. Bisan human makasulod ang magtutudlo, sila hingpit nga wala magtagad kaniya og nagpadayon sa unsa gibuhat nila. Kisulayan ni Henry nga makuha ang ilang atensyon, pero nagpakaaron ingnon sila nga wala makadungog niya. Siya mihunong sa pagsulay sa pagtipas sa ilang pagtagad og naglibot-libot na lang og nagkomento sa mga butang nga ila gikabisihan. Ang mga estudyante nga nagluto gihangyo nga i-moderate ang pagkaon sa ramen tungod kay kini adunay sobra nga sodium. Giduol dayon ni Henry ang usa ka lalaki nga ginganlag Zufa nga nagdula sa ukulele ug gitabangan siya niini. Sa susama, gipasidanan niya ang usa ka bata nga gamer patok sa radiation nga mahimong makuha gikan sa pagtan-aw sa screen sa tibuok adlaw. Sa diha nga ang mga estudyante nagsugod sa pagpaminaw, kipaila niya ang iyang kaugalingon ug gisulat ang iyang nangalan ug numero sa telepono sa pisara. Ang mga estudyante nagkatawanay kay mangilad ang iyang sinulat sa kamot. Unya, usa ka tawo gikan sa mga estudyante ang mitawag kaniya ug miingon kaniya nga sa pagbiya sa klase apan gikatawan kini ni Henry. Ang mga bata wala na magtagad kaniya pag-usab og nagpadayon sa mga kalihokan nga ilang gihimo sa wala pa siya moabos. Og napuno si Henry, migamit siya og rubber band ug chalk aron ma-trigger ang fire sprinkler. Sa kwarto, ang mga estudyante dali nga mikaila paron dili mabasa ang ilang kaugalingon. Sa katapusan nakuha niya ang ilang hingpit nga atensyon ug opisyal nga gidawat sila sa iyang klase. Human sa klase, usa ka grupo sa 5 ka ubos nga ranggo, nagtapok ang mga estudyante sa sports supply room aron manigarilyo. Ang leader sa grupo nga si Jack adunay crush sa usa ka A-grade nga estudyante gikan sa laing klase. Ang uban nakakaplag kaniya nga nagtutok sa iyang hulagway ug gibugal-bugalan siya. Ang grupo adunay kaatbang nga mga adunahan og spoiled nga mga bata gikan sa eskwelahan kini usa ka basketball team. Misulod sila sa supply room ug ilang gibugal-bugalan si Jack sama sa naandan kay pobre. Tuod man, ang basketball team nagpractice samtang si Jack ug ang grupo nagtan-aw kanila gikan sa duol. Gihulog ni Jack ang usa ka botelya sa korte nga maoy hinungdan sa lider sa grupo nga matumba. Mikatawa ang grupo apan nasakpan sila og gipriso sa ilang English teacher sa eskwelahan nga si Miss Liang. Aron malikayan ang detensyon, ilang giprank siya ug dayon ikyas kay busy siya sa pagpanglimpyo sa iyang lamesa. Sa ubang dapit, ang principal sa eskwelahan naguol tungod kay ang education board nagplano sa pagdeduct 20% sa ilang tinuig nga pondo. Ang mga tawo gikan sa board miadto aron magsuroy-suroy sa eskwelahan aron masusi kung asa ang pondo gigamit. Sa samang higayon, si Henry misulod sa classroom diin ang mga estudyante nagbutang og usa ka balde nga tubig aron iprank siya. Apan ang iyang mga reflexes mas paspas kay sa pagkahulog sa bucket ug siya nakahimo sa pagduson ni palayo. Ang mga estudyante nga nagprank kaniya nakurat. Nangaya si Henry ni Jack og pakete sa sigarilyo. Nahibal-an niya na nga nanigarilyo siya. Gitunol ni Jack ang pakete sa sigarilyo ug interesado sila kung unsa ang iyang buhaton. Unya, gihangyo ni Henry si Zufa nga nganlan ang tulong nga sangkap nga sa usa ka sigarilyo. Sa diha nga siya mutubag, sa pangutana nga George sakto, tugutan siya sa paglaktaw sa klase sa tibuok adlaw. Ang tanan nagsugod sa paghapak sa ilang mga lamesa nga nangayo nga sila kinahanglan nga molaktaw usab sa klase. Sa ilang paghunong, iyang gitunol kanilang tanan ang sigarilyo ug gihangyo sila sa pag-analisar niini. Kay nahibal-an ni Henry kung iyang hiskotan lang ang epekto nini sa ilang kahimsog, dili nila kini seryosohon. Busa hinoon, siya nangutana. Mahitungod sa mga resulta sa pagpanigarilyo ug giklaro kung giunsa pagguba sa alkitran ng ilang mga baga. Sa unang higayon, ilang gitagad ang magtutudlo ug interesado gyud sa pagkat-on. Human mo bagting ang kampana. Iyang gihangyo sila nga iuli ang sigarilyo ug ang mga estudyante nagpanuko nga miuyon. Niyanang adlaw sa cafeteria, ang kapitan sa basketball team naghimo og bikil sa higala ni Jack. Si Bruce gibikil ang iyang tiil. Kini nagpatungha sa usa ka panaglalis-tali sa mga grupo nga sa dili madugay. Nahimong away, gilabay nila ang pagkaon og mga lamesa sa usag-usa, giguba ang lugar. Sa ulahi, gipahibalo si Henry nga 5 ka estudyante gikan sa iyang klase ang temporaryo nga gisuspinde tungod sa pagsugod sa away.
Nakita ni Henry nga nakig-away si Jack sa iyang kaatbang sa pasilyo ug gipahunong sila. Sa dihang gihangyo nga mokalma, giakusahan ni Jack ang School of Being Unfair kay ang mga adunahan nga mga bata wala silote. Nianang adlaw human sa klase, gikuha ni Henry ang mga file sa tanang lima ka mga estudyante ug iyang nahibaluan ang dugang bahin kanila. Ginganlan ng unang lalaki si Zufa, anak sa usa ka Pakistani nga imigrante nga mao, kanunay nga gibiyay-biyay tungod sa iyang kaliwatan. Kanunay siyang pasanginlan sa mga pulis nga nangawat. Sa iyang kasilinganan, ang bugtong pangandoy ni Zufa sa iyang kinabuhi mahimong musikero. Ang ikaduhang estudyante kay babaye nga ginganlag dinan. Usa siya ka disappointment. Sa iyang amahan, sukad sa iyang pagkahimugso tungod kay gusto sa amahan og anak nga lalaki. Sa tibuok niyang kinabuhi, si Danan naningkamot nga maangko ng pagtahod sa iyang amahan. Giputol pagani niya ang iyang buhok sa mas mubo nga gitas-on og nagdula og mga sakyanan aron magpakaaron ingnon nga lalaki. Bisan pa, ang iyang amahan wala magtagad kaniya samtang gitratarang iyang manghod nga lalaki sama sa usa ka prinsipe. Unya, adunay managsuon nga ginganlag Bruce ug Chris. Ang ilang inahan milaya suban sa usa ka lalaki sa dihang sila. Mga bata pa lang, ang ilang amahan pagyud usa ka alcoholic. Ang usag-usa ra ilang gisaligan samtang nagdako. Si Bruce nahimong nahingangha sa mga dula sa video aron makalingkawas sa kamatuoran. Samtang si Chris nagtrabaho pag-ayo sa usa ka grocery aron makakwarta para sa pamilya. Apan si Henry walay makitang impormasyon bahin sa background sa pamilya ni Jack. Sa mosunod nga talan-awon, si Jack nagtrabaho sa usa ka restaurant isip waiter. Usa ka MMA bettor nga si Jianying ang miyabot sa restaurant. Uban sa iyang mga kauban sa negosyo, sa wala magtan-aw si Jianying, gikawat ni Jack ang iyang nindot nga lighter apan. Nadakpan, gikulata siya sa mga tawo ni Jianying samtang nagasusi sa iyang ID. Human mahibalan nga siya, usa ka estudyante. Gihatagan siya og kuwarta ug gitanyagan siya og usa ka trabaho isip ilang tighatod sa pagkaon. Sa laing dapit, si Henry mibisita sa balay ni Zufa og nakita niya nga miikyas siya sa iyang amahan og sa iyahang mga kauban human nangawat og tiket. Mitabang siya sa sinugdan apan human mahibalan kung ngano siya gigukod. Siya midapig sa amahan. Unya, siya og si Zufa naguban. Aron madasig si Zufa sa pagbuhat sa bisan unsang gusto niya, mikanta si Henry uban ang banda nga nagpasundayag sa kadalanan. Paglabay sa pipila ka segundo, si Zufa miduyog kaniya og mikanta atubangan sa mga tao sa unang higayon after gibuli sa eskwelahan sa milabay na katuigan. Samtang mipauli ang amahan ni Bruce og Chris. Late sa masa kanunay og gisugo sila sa pagpalit kaniya og usa ka beer sa tindahan. Sa dihang mibalibad ang managsuon, gisinggitan niya sila nga mogawas sa iyang balay. Sa sunod na adlaw nakikita si Henry sa ilang amahan ug gikombensir siya nga moadto sa rehab alang sa kaayuhan sa iyang mga anak nga lalaki. Sa lain na bahin, ang amahan ni Danan nagdala kaniya og bag sa mga produkto na makeup ug gihangyo siya nga mulihok sama sa usa ka babaye sa makausa. Nasuko si Danan kaniya sa pagbati nga dili siya maayo nga anak. Sa iyang kahiyubos iyang gigamit ang makeup sa iyang manghod og migawa sa balay dala ang yawe sa sakyanan. Siya miikyas dala ang sakyanan sa iyang amahan apan gipahunong ni Henry sa saktong higayon. Gisulti niya siya nga ang pag-drive nga walay lisensya. Ilegal og nagsugyot og alternatibo og miadto sila sa usa ka track sa lumba sa go-karts. Gidapit ni Henry ang iyang amahan ug naghimo sila og lumba. Ang amahan ug ang anak nga babaye walay kaluoy sa usag-usa sa panahon. Sa lumba sa katapusan, migawas sila sa track. Sa kalit lang, ang go-kart ni Danan naigo sa usa ka sakyanan apan nakahimo siya sa paglikay niini. Wala mahibalo niini ang iyang papa ug naghilak na gatuo nga patay na ang iyang anak. Ug diha si Danan, nakaamgo nga siya sa pagkatinuod gihigugma sa iyang papa. Pagkasunod adlaw sa eskwelahan, si Bruce ug Chris, uban sa usa ka grupo, gipadala sa usa ka rehabilitasyon center sa pag-interview sa usa ka nagpaayo nga alkoholiko. Natingala sila sa pagkakita nga sila ang tawo, kinahanglang interbyuhon ang ilang amahan. Ang mga estudyante, gipangutana siya kung giunsa niya pagsugod sa pag-inom. Ang tawo mitubag nga gihigugma niya pag-ayo ang iyang asawa, apan gibiyaan niya siya ang pinakaubos nga punto sa iyang kinabuhi. Busa, nagsugod siya sa pag-inom, ug pagkalimot nga aduna siya'y duha ka anak nga dad-on ug atimanon. Ang lalaki wala magpadayag nga si Bruce ug si Chris, iyang mga anak apan nangayo, ug pasaylo kanila. Sa katapusan nini, ang mag-igso naghilak. Sa laing dapit, si Jack nagsugod na sa pagtrabaho. Ang MMA betor nga si Jianying. Gitanyagan niya si Jack og daghan sa lapi sa pagdroga sa usa ka manlalaban nag-inom sa sunod nga dula. Si Jack nagpanuko apan napugos sa pagdawat sa tanyag. Sa adlaw sa away, si Jianying nag-sponsor. Usa ka manggugubat apan nagpusta og kwarta sa iyang kapildihan. Gibutang ni Jack ang mga droga sa manlalaban nag-inom apan nadakpan samtang nagbuhat sa ingon. Sa wala pa niya mabasol si Jianying,
Siya gikulata og kitrangkahan sulod sa locker. Taud-taud, miabot si Henry didto og nangutana sa mga manggugubat kung nakakita sila sa iyang estudyante. Gihangyo siya sa mga lalaki nga mopauli apan si Jack nga anaa sa sulod sa locker. Misinggit og tabang. Human sa pagpangita. Sa gawas siya natanggong, giatake sila ni Henry og dali ra silang nabuntog. Sa diha nga ang mga manggugubat nilihok. Medyo grabe ang pag-atake sa manggugubat apan nilikay si Henry. Sa katapusan niini, iyang gitumba ang ilang labing maayo nga manggugubat sa ilang away sa pipila lamang ka minuto. Sa nisunod nga talan-awon, anaa sila sa ospital diin gitambalan si Henry tungod sa iyang mga samad. Gisulayan ni Jack nga ipadayag ang kamatuoran bahin kang Jianying. Apan gihimo sa pagtakop. Apan nakaabot sa balita. Tungod sa telebisyon, si Henry nagsugod sa pagkaila ingon nga mao ang tawo nga mikulata sa usa ka profesional nga manggugubat aron maluwas ang iyang estudyante. Ang iyang pagkapopular sa eskwelahan, nagtubo og ang mga estudyante nagsugod sa pagtahod kaniya. Mibarog pa kani sila aron nabiyabihon siya sa klase, sukwahi sa kung unsa sila kaniadto. Usa ka flashback nga nagpakita nga si Henry kaniadto usa ka prankster sa dihang nag-eskwela pa siya. Gipanglabay pa niya ang mga water balloon sa usa ka estudyante nga nagtugtog og piano alang sa mga ginikanan sa usa ka pasundayag. Sa ulahi, nakig-away siya sa samang estudyante og nabali ang kamot niini. Gisuspenso siya tungod sa away ug pagkahuman kinahanglan siyang molupad paingon sa Estados Unidos. Sugod ni adtong adlaw, ang mga estudyante nagtagad sa dihang si Henry nagtudlo sa klase ug nagtuon pag-ayo. Alang sa umaabot nga college entrance exam, ang tanan nagabuhat pag maayo. Gawas kang Bruce nga naadik na sa mga video games. Nasayran na to nga nung iyan ning gibuhat aron malikayan ang problema sa iyang pamilya. Nagsugod si Bruce sa pagdroga kay siya dili makapokus apan ubos hinuon kaayo ang iyang nakuha sa mock entrance exam. Si Henry misaad nga tabangan siya apan si Bruce mas naguol sa paglabay sa panahon. Sa kadugayan, miyambak siya sa balkonahe sa ilang balay. Siya gidali og adto sa ospital og nakoma. Gituwis sa media ang balita ug gibasol ang eskwelahan ug si Henry sa gibuhat ni Bruce. Ang mga opisyal gikan sa Education Board gi-interview si Henry ug nakahukom nga bawion ang iyang lisensya sa pagtudlo. Sa diha nga siya nagputos sa iyang mga butang ug mibiya sa eskwelahan, gigukod siya sa mga estudyante, gihangyo siya na nga magpabilin. Naguol sila sa iyang pagkawala apan. Nasayod sila nga kinahanglan nilang i-ace ang ilang umaabot nga pagsulay aron mapasigarbo siya. Gikan niadtong adlaw, sila pot nagtuon sa doble ug maayo aron pamatudan sa board nga si Henry usa ka maayong magtutudlo. Sa adlaw sa pagsulay, si Jack uban sa tanan niyang mga classmate nakadawat og text gikan ni Henry nga naghangyo kanila nga magkita sa eskwelahan sa dili pa ang oras sa eksaminasyon. Sa diha nga ang mga estudyante magtigom, ilang nahibawan nga kadto ang limbong ni Jianying. Aron ma-confine sila sa eskwelahan para sila dili makaabot sa examination hall sa tukmang panahon. Gibuhat niya kini aron tudloan si Henry og leksyon. Taud-taud, miabot si Henry sa eskwelahan ug nakakaplag mahitungod sa plano ni Jianying. Gitugutan niya ang mga estudyante nga makagawas og nakig-away siya sa tanang tawo ni Jianying nga aron mapugnan sila sa pagdaot sa mga bata. Nakaikyas sila og dali nga mipaingon sa North Examination Hall samtang si Henry nakig-away kang Jianying. Samtang nag-away sila sa usag-usa, si Jianying dirt ni padayag nga siya ang lalaki nga gilabayan ni Henry og balon nga ana ay tubig sa gagmay pa sila. Nasayran nga sukat na bali ni Henry ang bukton niya, dili siya makakompetensya sa mga dagko nga kompetisyon sa musika. Sukad sa insidente, wala siya makahikap og piano o gibasol si Henry, bago ba sa iyang damgo. Si Henry misulay sa pagpangatarungan, apan giatake na usab niya si Henry. Nakigbisog sila aron makakupot og kutsilyo. Sa katapusan, nakakuha og tsansa si Henry aron sa pagpatay kaniya apan wala kinibuhata. Nangayo siya pasaylo sa iyang gibuhat sa gamay pa sila. Og nilakaw. Ang mga estudyante nakaabot sa examination hall sa saktong oras ug gikompleto ang pagsulay. Pipila ka semana ang milabay, silang tanan nakapasar sa exam nga adunay kalampusan. Si Jianying nagsugod sa pagdula sa piano pag-usab pa na adunay daghan praktisan aron mabalik ang kamaayo niya sa makaniadto. Naayo og dali si Bruce ug misaad nga motambong sa sunod tuig nga entrance exam. Nalipay usab ang principal tungod kay ang board nakahukom sa paghatag kanila og 20% nga bonus fund tungod kay ang ilang mga estudyante nagbuhat. Maayo kaayo sa entrance exam. Mibalik si Henry sa pagtudlo ug nagpagawas ang fire sprinkler ug tubig sa laing batch sa mga estudyante.